Go mga katrops. Padang na yung sangka sa babaw. Joke. Pilindan ang sawi mga katrops. Nakunat. Iya. Tata. Let's go. Tungason niya sa mga troops. Tungsod. Dagan mo soray na yakin. Dagan mo soray.
basura. Ha? Gusto no kasong Katrops. Okay Rizal, okay kayo sa suruyan na rin mga Katrops. Kaya hangin. Tumason lang. Kanina mga Katrops, padong dito. Muna na sa padong Tumok. Barangay Tumok sa San Miguel. Pwede po gato mo agi sa lungsod, pero layo-layo mga Katrops. Arer mo agi sa Barangay Mahayag. Sa Lahos mo Bayngon sa Danao, ngagian. Sa ingabot na sa Kablangkas, ay eskina da. Ngutana lang mo asa padong Tumok. Putag yan. Hangat? Ha? Ngatay. Hangat Ken? Angat ano? Okay boy, dahil mga Katrops, tagay-tagayan. Hindi na tagayan eh. Kinam. Nalaga ni nahagba ni Ken Ken mga Katrops. Anduway na. Masirit ada sistem lah, sakay kung langgana. Ala, masirit itu sa una kina tong naibuntot kina. Talag. Kan, dun. Indot sa soroyan ni mga Katrops kaya hangin. Pero tingin init po. Walay ato pag tambayan dito. Oh, di na mawala natin isag basak na. Dito ro sa boss dito. Namig pa sila. Panare. Kuya, Yoyo. Tagay ni ba? Saan to daw? Ha? Saan? Muli na may mga Katrops kay pagbuhaton sa balay. Balay. So, kung sa itong ganahan mo soroy dare, tana lang mo asa dapit ang Tumok. Pwede mo ato mo agi sa lungsod San Miguel. Doon mo itong kuhaan. Ano mo lusot na Badong Merkado. Tana lang mo asa Badong Tumok. Diya, pwede po mo ari po agi sa kuhaan. Kanang aring kuan Barangay Mahayag Bayngon Danao. So mao to mga Katrops, so kinsa tong magpa-subscribe diha, subscribe na mo. So ayaw kalimtin og pinduta button bell para always mong update kinsa kong mga bagong akong i-upload. So salamat mga Katrops, bye bye. Tangan. Tanglad. Ay. Sorry, it's DJ.